Usa na sad ka inspirational story o success story ang atong masaksihan diini ambit sa ato ni Mirna Bucayong ang iladong pioneer ice cream sa Pagadian City. Ang istorya sa ilang pagsugod, pagpaningkamot o paglambok. Let us watch this. Sa atong pag-ambit sa success stories sa atong mga kaigsunang Bisaya na nagsugod sa gamay, hantod sa napalago ang ilang larangan nga gisudlan. Gyadto nato ang Pagadian City. Din atong nailaila si Mirna Bucayong, ang tag-iya sa Bucayong Ice Cream na kinaunahang tindahan sa Sorpetes sa Pagadian City. Ako si Mirna Bucayong na ako diri sa Santo Niño nagpuyo, Purok Ferdinand, dayon akong anak duha ka buok. Una nagsugod sa pagnegosyo og ice cream. Nagtrabaho kaniadto sa furniture shop ang magtiayong Bucayong ug nasinati nila ang kalisod sa kinabuhi. Nagpintor lang kami. Magpintal kami ng bangko. Naganggang lang ko. Pagkahapon kumpra kog isda sa merkado, isuroy na ko dito sa bagong silang kay naaman mi sa furniture gud ka trabaho. Dayon nagmintal mig mga bangko, mga ratan. Tungod sa pagpaningkamot sa magtiayong Bucayong, gigamit nila ang ilang natun-an sa Cebu, ang paghimo sa sikat na karong ice cream shop sa Pagadian City. 28 years na. Nakuha na mo ning ice cream sa Cebu. Ito na mo ni nakuha sa Cebu. Nagbakasyon mo na kong bana sa Cebu, dayon na ay ice cream man dito sa Cebu nga silingan ra nila ba. Dito niya ni nakuha, dayon nag-ice cream siya sa Cebu, dayon gidala dayon niya diri sa Pagadian City. Ang puhunan namo is gamay ra yun siya kaayo. Bisikleta lang among gigamit. Dayon isa ka ice cream man, then bisikleta lang ni. Tapos ulam kami ng kwarta para madungagan ang ang sudlanan sa ice cream. Dayon hanto nidaghan yun siya. Ang isa ka sudlanan sa ice cream, 10,000 palito nimo sa Cebu. Dayon plus sikad ning kantidad dagway mi dala sa mga payong sa sudlanan sa apa, dayon katong mga scooper, mga 20,000. Dako ang kita sa pamilya Bucayong sa ilang pagtinda og ice cream. Diin kapin sa 700 pesos kada tube ang ilang mahalin, depende pa sa kadaghang ilang mabaligya. Ang kita namo sa isa ka adlaw, muginansya dagway mi sa isa ka tubo, sa isa ka tube, muginansya mi og 700 per tubo. Naay 25 ka buok, naay 30 ka buok, naay 10 ka buok, naay 5 ka buok, depende lang. Depende lang sa kuan niya, usahay mas daghan jud kaayo. Labi na og Pasko, Christmas, bagong tuig, pesta, mo kuha mi og 45 ka laton. Para 45 ka laton ang amuang makuan sa isa ka adlaw. Tungod sa ilang kakugi ug maayong paghawid sa kwarta, daghan na og napundar ang pamilya. Daghan gyud mig napundar. Nakaprinda ko dito sa Usamis og basakan gamay, nakaprinda po kog kalubian gamay, nakabalay po ko didto sa Usamis. Then kani akong balay karon sa ice cream jud ni ang kuan ani. Kay gamay kay ni among balay sa una katong wala kami negosyo og ice cream, gamay yun siya kaayo, magkahoy lang yun siya. Karon naka-ice cream sa minto na jud ang amo ang balay. Tungod sa successful ice cream business sa pamilya, nagtukod na pod og kanya-kanyang ice cream store ang ilang mga daang empleyado. Ang uban ko dire, nagsuon na sila kami una, tapos ang among trabahante kanya-kanya na sila. Nag-ice cream na pod sila sa ilaha na pod. Pero kami gyud-una nga ice cream. Abli ang Bucayong ice cream sa mga gustong mag-franchise. Og naamang gani mo franchise, doo lang mo sa Bucayong ice cream dire sa Santo Niño kay okay ra pud mi nga mudawat og mo-franchise sila. Og mo gusto lang mo franchise, wanhi lang jud sila dire sa Santo Niño kay lami man gud ang personal nga mag-istorya. Then og naay mo franchise, anhi lang jud sila dire sa Purok Ferdinand, Santo Niño kay mag-personal lang jud istorya para magkasinabot ba. Kita mo ato, ilang gitun-an ang paghimo og ice cream.
nagsugod sa gamay o sa pagkugi sa ilang pamilya karon pirti na ang ilang paglambok.